Nabita kay mga tao mingon, bro, lisod jud kayo. Tao ram, diba? Ang kita nga mga tao, hili kita mingon tao ra manggutta mo nang makasala ta, tao ra manggutta mo nang makahimo tagdaotan, tao ra manggutta. Kung ing ana na lang datong rason, kiyos ang mahitabo sa kalibutan. Amin ba? Kaya atong pasangmilan tao ra ta, alangan, di man pug kahayop. Sige kag basol nga tao, kapag inom pug kag hayop, di pug ka musugot. Naman ito na istorya no, asa daw tagikan, gikan na to sa unggoy. Ano to nga, ay may kapila-pila, inyo ng kaliwat. Yes, tao ta. That's why Jesus came. Para may mong tao. Ganon si Jesus ni naugman para may mong tao. Ganon man ipakita niya. Kasi dapat buhaton sa tao. Wala man si Jesus na yan sa kalibutan. Para Diyos lang. Nagpakatao ka na siya. Nga naman ipakita niya ngayong ani ang way sa tao pag naa sa will ni Lord. That's why ang kining commandment ni Lord, kailangan mahimo na tong lifestyle. Nga naman mahimo na to ning weapon. Ang sin o ang temptation dili na to mahimong excuse nga tao ra ta. Sa una tao ra ka. Pero kung tinuod ka nga ni dawat kang Christ, tinuod ka nga ni follow kang Christ, dili na ka tao lang, tao ka ni Christ. Pag naa ka aning God's commandment, pag imo ning gitipigan sa imong kasing-kasing, walay maka-slave sa imuha nga tradisyon. Walay sala nga makapa-slave sa imuha. Walay wrong mindset nga makapa-slave sa imuha. Ayaw ka bala ka kung tao ra ka. Ingana magyud atong permente, atong pattern permente. Diba? Tao ra manggug ko. Ayaw tuwa na. Nganuman, if you love God with all of your heart, with all of your strength, you're not just a man, but you're a man of God. Amen?